kaistorya, mayong gabi. Kabalo ba mo nga nanilingan ko karon? Oo. Muna sa'y teknik mga kaistorya, basta medyo crisis ang panudlanan mga kaistorya. Advantage yung kayo kanang daghang kaghigala mga kaistorya. Kay dili ra kayo halata nga way pagkaon sa balay, di ba? Wala sa mga kaistorya. Oh, di ba? Daghang kag mga friends. Oh, pila rin pag-ingon mga kaistorya nga, ayo na si Ma'am Bonjour diha. Ay, nalagi ka, Ards. Ay, wala. Bisita lang, bisita. Oo. May bisita lang ko. May bisita lang ko sa imo. Lang ba, bisita-bisita mga kaistorya. Pero ang tuyo di ay mga kaistorya, panihapon. Oh, di. Karon, swerte kay ta mga kaistorya, kay naka-timing ta karon sa iyang specialty. Oh, ang iyang specialty, macaroni salad. Ay, dili kay, sorry. Macaroni soup. Ayun, with matching iced tea. Oh, tanawan ninyo mga kaistorya, ha? Muna diya mga kaistorya. Muna siya'y naka-tsada mga kaistorya sa daghang kag friends kay malibre imong panihapon, pamahaw, paniudto. Tapos birahan din niya mga kaistorya og iced tea. Di ba? Ana ra. Mga kaistorya. Mga unta. Oh, so mga kaistorya, unsa man magpaibog na lang ko sa inyo ani kay mukhaon sa book. Kay dili halata ba nga? Dili halata ba nga kanang gituyuan gyud og bisita, timingon gyud bitong tigpanihapon. I-try. Ay, Testingan. Ay, butangan to ni serving spoon pa. Oh, demanding pa kayo. Mo pa'y nakikaon, mo pa'y demanding pag serving spoon. Sulayes yata. Full back ini mga kaistorya, oh. Oh, macaroni soup with iced tea. Oh. So, mga kaistorya, tagaan ta mog tip. Ayaw gid mog pangaway. Dapat daghan mog friends para in kaso nga medyo lisod ang panahon, daghan kang matuan, libre ka panihapon. Please don't forget to like my to follow my page, Mag-Istorya Ta Info Vlogs sa TikTok account, and subscribe on my YouTube channel. Thank you so much and have a nice day. Good.